We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayang hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko ug pinakuling balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Dakpan ang usa ka lalaki nga nagpailang NBI agent atol sa entrapment operation sa CIDG sa Davao City. Dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek base sa investigasyon sa otoridad na sayran nga kining dinakpan nakauban di ay niya katong gipatay ni atong Lunes sa Bahada Davao City sa illegal nga binuhatan. Ani ang detalye? Tingkagol sa prisuhan kining usa ka lalaki human na aktuhang na maligya og illegal nga baril atol sa entrapment operation sa CIDG Davao City Field Unit. Ang dinakpan giilang si Matias Relacion, 52 anyos. Nakuha kaniya ang Ingram submachine gun nga mao'y gibaligya sa suspect. Usa ka .38 caliber revolver ug mga bala. Na-recover usab ang sakyanan niini nga dunay logo sa NBI. Dugay na ni siya natong ginamonitor ma'am no na nagapamaligya siya og mga firearms, illegal na mga transactions no nya gani ginagamit niya ang kining ahensya sa NBI. Atol sa operasyon nagpailang NBI agent ang dinakpan. Nagpakita pa og mga NBI ID, badge ug reflectorized vest apan gilimod sa NBI Davao nga sakop nila si relasyon. Wala may kalibutan or kining tawhana dili ni siya in any way connected sa NBI. In fact, these identification cards, including the badge, are not genuine. Nasayran sa CIDG Davao nga kauban ni relasyon sa illegal nga aktibidad ang gipatay sa Bahada Davao City niadtong Lunes nga si Wilhelm Cobelo. Kinsa nakuhaan usab og NBI badge. Daan ang gipanghimakak sa NBI nga dili nila agent ang gipatay. Doon ay daghang tao nga nagadala-dalag mga ID, nagpaila nga mga NBI. We are urging the public to report immediately to the NBI so that we can immediately validate. Wala pa'y pahayag si relasyon labot sa maong kaso. Samtang, sa kaso sa pagpatay kang Wilhelm Cobelo, usa sa mga ginatanaong anggulo, mao ang personal grudge gawa sa kalambigitan niini sa investment scam. Isa diha nga motibo nga atong gitutukan karon ang mga personal grudge niya kung naaba ni siya ang background sa iyahang mga nakarelasyon ug uban pa. Tek ang NBI ang mupasaka og kasong paglapas sa Article 177 sa Revised Penal Code kon usurpation of official function batok ang relasyon. Samtang ang CIDG ang mupasaka og kasong illegal possession of firearms and ammunition sa dinakpan. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban.
Lalaking mga playunta og trabaho wala madawat kay nakit-ang dunay nalubong nga kutsilyo sa iyang likod human ma-X-ray. Ani ang detalye? Mao kini ang kutsilyong nakita sa X-ray sa likod ni Kent Ryan Tumao nga taga Kidapawan City. Buot unta niyang mo-apply og trabaho sa usa ka mining company apan wala madayon tungod sumala sa examining doktor. Mabutang sa delikado ang kinabuhi ni Kent kung dili mo operahan ug matanggal ang kutsilyo. Delikado akong kaimtang daw sir kay doon na lang daw sa langsang katong iputang sir. Wala masayod si Kent kakapin usa ka tuig na diay nga daladala niya ang nalubong nga kutsilyo siyang likod. Enero sa milabing tuig, diyang nadunggaban kuno siya sa wala mailing grupo samtang nagsakay sa motor kauban ng higala sa Kidapawan City. Ako gitapin ako kay abi ko gisumbag ako ba. Ya tingala mo ko within 5 seconds. Naman ilo naman ako pa, naminaw na akong lawas. Ano dito kay nagbaban ako. Kana ko kung igagaw kay nagbaban ko bay. Miadto si Ken sa suka government hospital sa Kidapawan aron patambalan ng samad. Apan? Iguro ginluan ako sa mother niya, diretso sa head. Tapos nakutana si mama sa doktor, dili na ba i-x-ray ako. Kumat. Ya, naman pang doktor nga dili na lang kay mabaw raman daw. Sa kasamtangan, dunay panawagan si Ken sa doktor o sa ospital nga responsable sa pagkabilin sa kutsilyong gataroy sa iyang likod. Sa doktor o sa ospital na sa Kidapawan City, Amas, ayaw lang ako bansin yung atabang na magtirahan ko, matanggal ng kusilyo, manasa akong likod. Dili man tatamag po o sa kusilyo, magkitarong lang ko pagbuhat. At man itong kitabukan. Ako, si Teco Campo, para sa One, Mindanao. Human ang nahitabong landslide nga gikamatay sa usa ka biker na nawagan karon ang DPWH Region 11 nga dili moagi sa mga dalan nga ginakonstruct pa aron malikay sa disgrasya. Ani ang report ni Argil Relator. Pipila ka minuto una ang pagdahili sa yuta sa taas nga bahin sa bukid sa ginakonstruct nga Acacia Mandug Bypass Road sa Davao City. Nakita na matud pa sa prokider nga si Andres SP ang crack sa yuta. Sumala niya nga wala pagayod kini ginapaagian sa publiko. Apan, doon naghihapoy magmagahi. Nakita ko crack siya. Sayo man. Niagi pa ko nila size 20. So wala pa ito? Wala pa. Wala man kuno nag-ulan pagkagabi o nilinog sa maong lugar. Una na hitabo ang pagdahili. Base sa initial findings nato, dunay ang kining crack nga ni was 20 meters away gikan sa ato ang tip sa ato ang slope sa taas, no. So we are still on the process of investigating, no, kung unsa gid ang tinuod na hitabo. Kung masayran nga dunay lapsas ang kontraktor sa maong road project, silutan kini sa DPWH 11. Hinoon, ginakonsidera nga force majeure o wala gilauman ang landslide sa lugar. Sanglit parayon pa ang konstruksyon sa maong bypass road. Wala gayud kuno ginatugutan nga muagi sa maong lugar tungod sa kadelikado ni ini. For the previous 2 years, wala gid nato ni ginapagihan. So tanan na klase sa vehicles, ultimo mga tao na gusto mag-jogging diri gina-discourage man gyud nato, no, pero kana lang lagi kay dili gid nato mabantayan tanan. So given the fact that the project is ongoing, so daghan pa og mga perils, no, so delikado pa gyud ang site. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Usa ka balay ang nasunog sa General Santos City. Miabot sa 250,000 pesos ang danyo sa diyang nasunog ang usa ka balay sa Lilac Street, Barangay City Heights. Matod sa kasambahay nga si Vevelin Malusay, nagtanaw sila og TV sa sala kauban ang iyang 84 anyos nga amo diyang nakasimot sila og daw nasunog. Nasayrang kalayo na diay ang usa nila ka kwarto. Gituhuan nila nga posibleng nag-overheat nga outlet kung asa ginasaksak ang electric fan kaya wala kuno nila kini ginaibot. Wala usay oras na pakgang gilayon ang kalayo. Nagpadayon pag-imbestigasyon sa kabombiruhan sa maong sunog. Makasinate og water interruption ang pipila ka bahin sa Cagayan de Oro City. Atong sayron ang detalye niini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril.
Yes, Real, siyam ka oras nga hinay o walay agas sa tubig ang masinati sa pipila ka area, labi na sa poblasyon area dinhi sa Cagayan de Oro City. Tungod kini sa proyekto nga pagahimuon sa Cagayan de Oro City Water District. Karon pa lang, nangandam na ang pamilyang Rapanot dinhi sa Barangay 17 sa Cagayan de Oro City. Sanglit usa ang ilang lugar sa mga maapektuhan sa ipatumang water interruption sa Cagayan de Oro City Water District. Sigun ni Tatay Marbalbino nga nakaandam na ang ihang water containers ug gipunduhan na aron dili na siya mamoblema ug galing wala nay agas. Ilan na maligog sayo, manlaba, tanan mo taliguan tanan aron pagkaugma pagwa nay agas. Amdam na ang tanan. Nang limpyo na sab si Mercy Rapanot sa ihang mga containers nga butangan og tubig. Lisod kayo sir kung walay tubig, saon na lang. Kumawalag tubig sa kadlaw niya mulubog na dili na mainom, di na limpyo. May nang mag-stock tadaan. Sigon sa COWD, mulungtad ang water interruption og 9 ka oras, sugod ugma sa alas 8 sa gabii hangtod Biyernes sa alas 5 sa buntag. Kini tungod kay duna sila itaod nga 4 ka gate valves sa linya sa tubig. Ang mga lugar nga walay agas sa tubig mao ang Del Pilar Chano hantod Makahambos Capistrano, Makahambos Burgos hantod Neri Burgos, Capistrano Neri hantod Abihuela Chano, Pabayo Neri hantod JR Borja Corrales Avenue, Yakapin Corrales Avenue ug Makahambos Veles. Samtang hinay nga to sa walay agas ang masinati sa Del Pilar, Magsaysay, Akot, Luna, Echem, Nakalaban ug Abellanosa Streets, Barangay Konsolasyon, Puntod ug Makabalan. Among timing nga medyo gabi na mo himuon aron dili kayo bugat ang impact sa customers pero naamang gyud gihapon na kay mawalaan gyud tag tubig. Amo lang gihangyo ang pagsapot niini. Real sigon sa COWD nga ilahang paningkamutan nga mapadali ang installment sa mga gate valves aron na maminusan ang perwisyo nga mahatag ngadto sa mga consumers. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Dabawen yung gitawag nga Michelangelo of Mindanao nagahimo karon og religious sculpture sama sa Stations of the Cross. Ato siyang ilailahon pinaagi niining report. Siya si Brando Cedeño, 53 anyos, usa ka iladong classical sculptor ug painter sa Davao City. Tungod sa kanindot sa iyang mga obra, gitawag siyang Michelangelo of Mindanao. Dakong parte sa kinabuhi ni Brando ang art, sanglit dili lang kini niya kalingawan, kundili panginabuhian sab. Actually, layo pagod ko kanagod kung i-compare ko sa kanang tanaw nimo tong mga European masters. Layo pa kayo kayo kaya more ganahan ko mag-study. Kasagarang subjects niya sa sculpture ug paintings, mao ang kinaiyahan, mga hayop ug mga tao. Ug tungod kay Kristiyano siya, 30% sa iyang mga artwork dunay koneksyon sa mga istorya sa Biblia sama sa Stations of the Cross. Like atong Stations of the Cross, atong iyang agony sa cross, iba pagpapadulong niya sa kuan, ma-remind ko sa life ni Christ sa during na pagtrabaho ko. Sumala niya, walay undang ang pagtuon sa usa ka artist ug iya gayud kunong ipadayon ang iyang talento ug pabor nga gihatag sa Ginoo kaniya. Just continue to work on your craft, continue to develop. Ako, malamang yapon, until now, nag-develop man ko. Kauban si Melchor Awing sa kamera, ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pagpahigayon ng mga aktibidad alang sa Semana Santa gitugutan sa Zamboanga City. Apan sulod lamang sa mga simbahan ug striktong ipatuman ang health protocols. Bisan og padayong nagataas ang kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City, gitugutan gihapon sa local IATF ang Archdiocese of Zamboanga sa pag-obserba sa ilang mga aktibidad karong Semana Santa. Gitugutan kini apan limitado lamang sulod sa mga simbahan. Pipila sa mga aktibidad mga bendisyon sa lokay o Palm Sunday. Gitugutan usab sa Holy Thursday ang Lord's Supper ug washing of the feet sa sulod sa simbahan. Apan wala na'y bisita iglesia tungod kinahanglang sirado na ang mga simbahan pag-abot sa alas 8 sa gabi. Wala na usab ang Stations of the Cross o prosesyon sa Santo Entierro sa Good Friday. Wala na usab ang probansa sa Easter o Vigil o ang tradisyonal nga salubong. Usa na lamang ka Easter Sunday Mass ang ipahigayon sulod sa simbahan. Pabiling sarado usab ang 14 Stations of the Cross sa abong-abong nga Pasunanka, Monte Santo Penitential Hill sa Barangay Lumayang ug ubang religious sites sa Zamboanga City.
We have to be obedient to the guidelines imposed by the local IATF. Dahil sa ating kabutihan yon, no? Bahagi na rin sa ating sakripisyo sa Kwaresma. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka parcel company sa General Santos City ang nakawatan. Dulan sa 1 million pesos ang nadagit sa mga kawatan. Naitabo ang insidente sa branch sa maong kumpanya sa Recto Street, Barangay Dadyangas North. Sa investigasyon, samtang nangandam alang sa reporting sa nakolektang kwartang operation officer, kalit misulod ang duha ka lalaki nga nagsulob itom nga jacket ug naka-face mask ug helmet. Midiretso sila kung asa ang kwarta dayon tion og pusil sa mga empleyado. Gikuha nila ang bag nga dunay sulod nga 985,000 pesos. Dayon sibat sakay sa motorsiklo. Walay security guard ug kinina ang ikaduhang higayon nga nakawatan ang maong kumpanya. Inside job ang anggulong ginatutukan sa kapulisan samtang nagpadayon pa ang investigasyon. Duha ka gituang miyembro sa New People's Army ug usa ka sundalo ang patay atol sa engkwentro sa Talakag, Bukidnon. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Patay ang duha ka mga lalaking gituwang miyembro sa New People's Army human ang 4 ka oras nga engkwentro sa sitio Kimutya, Barangay San Rafael, Talakag, Bukidnon, Sabado sa buntag. Ana sa kapin 70 ka mga miyembro sa NPA, ilawom sa Guerrilla Front 688 ug Sub-Regional Centro de Gravidad sa North Central Mindanao Regional Committee ang naengkwentro sa 1st Special Forces Battalion sa kasundaluhan. Patay ang usa ka sundalo ug samdan-sab ang laing duha. Nagtuo ang kasundaluhan nga nagkahinay na ang puwersa sa NPA sa mga lugar sa Bukidnon. Successive victories that we had sa mga engkwentro na nangyari, this dampened the spirits ng kalaban. In fact, sabi ko nga, bumababa yung moral nila, and that is manifested by the fact that tuloy-tuloy yung pagbaba ng mga rebelde. Na-recover sa kasundaluhan ang 4 ka M16 rifles ug usa ka AK-47, landmine ug uban pang gamit. Gi-turn over na sa kasundaluhan sa Talakag LGU ang patayng lawas sa mga NPA aron mapahilo na. Samtang giandam na usab sa kasundaluhan ang tabang pinansyal sa kabanay sa namatayng sundalo. Padayon pa ang paggukod sa kasundaluhan sa mga rebelde sa kabukiran. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. May pahimangno ang Davao City LGU nga makasuhan ang mga air passenger nga mo-submit og peke nga RT-PCR test result subay sa test before travel requirements sa Davao International Airport. Ano yung report ni Argil Relator? Sa unang adlaw sa pagpatuman sa test before travel sa Davao International Airport, namatikdan ang pag-ubos sa ihap sa pasahero nga niabot. Samtang, pipilasab ang wala misunod sa ordinansa sa syudad, kalabot sa mandatory testing before travel. Sa kapin 200 ka mga pasaherong niabot, 13 kanila ang nagdala og result nga lapas 72 hours na. Dunasay nakasakay nga wala pay result, wala gayoy dalang test result, og dunay nagpresenta og fake RT-PCR test result. Right now, nasa holding facilities na siya to wait for the result. Pag lumabas po yung result, ita-turn over namin siya to the proper authority. Silang tanan, gipailawom sa testing sa airport nga sila na ang nigastos. Nanawagan ang Davao City LGU nga didto gayon magpa-test sa DOH accredited testing centers. Pahimangno niini nga pasakaan og kaso ang pasaherong magpresenta og peking resulta. Intentional ba ito or hindi niya alam na fake pala yung ibinigay sa kanya na RT-PCR test result? It looks intentional po. Saan po galing yung pasahero, Manila po ba? Manila. Kung sa Davao Airport wala na libre nga testing, apan ang mga pasahero sa land ug seaports maka-avail pa sa libre nga testing. Ang atuang land and sea travelers, they follow our system kaniadto sa land and sea nato. Kanang sa sea nato, kanang mga munaog, legitimate nga munaog sa mga barko kay diri sila magbaba, gina-process na sila sa Bureau of Quarantine. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Border checkpoint sa Davao City gipahugtan aron ma-monitor ang mga gasulod sa syudad gikan sa mga lagyong dapit. Anang detalye.
Karong gibalik na ang RT-PCR test result, isip rekisitos pasulod sa Davao City. Kung gikan sa biyay sa lagyong dapit, hugot ang pagbantay karon sa otoridad sa mga border checkpoint. Daghan manggod kuno ang gabiyahe by land, labi na gikan sa Cebu ug Manila. Ang ato lang yung mga dapat makasigurado kita na kini nga masulod nga tao sa number 1 wala siya dala nga virus. O ikaduha, kung wala man siya dala nga virus, na siya matuod nga RT-PCR within 72 hours. Apan dili kuno tiaw ang pag-check sa mga biyahedor kay daghan kuno ang dili mo deklara asa sila gikan. Lahi gyud ang pictures sa usa ka tawo nga gikan sa Cebu or sa Manila nga layo ang gi-travel. Murag wala na siya itulog. Isa po siguro na isa maingon nato murag wala siya dito, di ba? Tambag sa otoridad nga sundo na lang ang mga requirements sa LGU Davao aron hapsay ang ilang pagsulod. Gipahimangnuan usab nga dili gayud mameke og RT-PCR test result aron dili makasuhan. Miabot na sa 45 ka individual ang nakasuhan labot niini. Kung naay malapason nga mopiki sa RT-PCR ang Davao City Police Office, dili magduha-duha nga modakop ani sa ilaha. Mao nang ginapahinumduman nga ang mga ilisay kung mukuha man lang mo og kaning RT-PCR siguruhon nga lehitimo. Kauban si Mel Surawing sa kamera. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. 85% na sa health workers ug frontliners sa Zamboanga City ang nabakunahan kontra COVID-19. Ani ang report. Pahumanay na ang vaccination rollout sa barangay health workers ug barangay health emergency response team sa Zamboanga City. Sa karon, 85% na sa mga medical frontliners sa syudad ang nabakunahan na. Samtang gisugda na ang pagpabakuna sa mga empleyado sa standalone clinics ug nurse ug medical workers sa Bureau of Jail Management and Penology. Matod sa City Health Office, anaa sa 10,000 ang doses sa AstraZeneca vaccine nga nabilin sa karon. Anaa sa 11,446 health workers ang nabakunahan kontra COVID-19 sa Zamboanga Peninsula. Sa Butuan City, 90 ka health workers ug frontliners ang nabakunahan og AstraZeneca vaccine atol sa rollout sa Barangay Libertad. Giuna ang team leader sa Barangay Ampayon, Libertad ug Obrero. Lakip sa nabakunahan si Dr. Ramona Tenebros sa City Health Office ug Ampayon District Dentist nga si Dr. Susan Sembrano. Ana sa 273 ka empleyado sa Butuan City Health Office ang target nga mabakunahan. Gikatakda na sab mabakunahan mga empleyado sa DepEd ug contact tracers sa DILG. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Misaka sa kapin 90,000 ang COVID-19 active cases sa nasod o kadtong wala pa naayo sa sakit kung manatala ang kapin 6,000 ka bagong kaso karong adlaw samtang miubos ang aktibong kaso sa Mindanao. Ana sa 91,754 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, dihang 6,666 ang new COVID-19 cases karong adlaw. Busa miabot na sa 684,311 ang total na COVID-19 cases sa nasod. 579,518 ang recoveries ug 13,039 ang namatay. Sa Mindanao, miubos ang aktibong kaso ngadto sa 2,233. Kinihuman nga 57,783 ang dunay COVID-19, 53,268 ang naayo na ug 2,282 ang namatay. Samtang sobra 124,218,000 na ang nataptan og new COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sobra 70,472,000 ang naayo na ug sobra 2,734,000 ang namatay. Gisugda na ang vaccination rollout sa Misamis Oriental Provincial Government alang sa mga frontline ug health workers. Si Ethel Ibanag para sa dugang detalye. Gisugdan na karong adlaw sa Misamis Oriental Provincial Health Office ang pagbakuna sa tanang frontline workers ug health workers sa Kapitolyo. Priority nga mabakunahan ang mga senior citizen. Kapin 250 ka mga frontliners ug health workers ang target nilang mabakunahan sa ilang 20 vials sa AstraZeneca vaccines. We want to achieve the 65 to 70% for a very good herd immunity. So, just hope and pray nga maayo ratanan. Pipila sa mga health workers ang nahadlok apan nagpursige gihapon nga mabakunahan. Hadlok lang. Hadlok.
Muna kita sa kong BP. Mas okay siya kung magpa-vaccinate gig ka. Para at least na kay protection. Gihimong tag napulo lamang ang makasulod sa vaccination area aron malikayan nga magtapok. Hugot usab nga gibantayan ang mga nabakunahan na sa post-vaccination monitoring area alang sa posibleng adverse effects sa bakuna. Pagsugod na mo kaganina wala gyud. So maayo ra gyud kayo sa nga tanan. Walay among gibilin din na karon nga nalagi monitor lugar nga isa nga iyang blood pressure nga medyo ni taas pero gaubos na sad nga gaubos. Magpadayon ang pagbakuna sa Kapitolyo hangtod ugmang adlaw. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Dunay bagong tourist destination sa Lanao del Norte. Atong suruyon ang Nunungan Lake, pinaagi nining report. Human sa kilo-kilometrong biyahe, gikan sa sentrong bahin sa lungsod, sa Nunungan sa Lanao del Norte, maabot nimo ang ginapasigarbo nilang Nunungan Lake. Makahingang nga talanawon tungod sa katinaw sa tubig ug ang Mount Inawayan nga daw mga may kanimo. Pwede kang musakay sa floating cottages nga makalingaw atol sa adventure sa lake. Mabati nimo ang kabugnaw sa panahon tungod daw muhalok kanimo ang gabon sa lugar. Si Mike, mga kapuso, wala may makita mo siya ganina nga tugnaw na. Uyog-uyog ang so imo makita sa akong likod. Napami sa lake, so man ni karon zero na gyud. Definitely, the provincial government is very supportive sa administration ni Mayor Mamay. Ang among presence diri karon, together with me are the employees of the provincial government. Daghang wild berries usab ang pwede nimong matilawan nga naalang palibot sa lake. Plano karon sa LGU nga paninduto ng lugar aron mahimong tourist destination sa probinsya. So namanguti ito ko dire. In fact ato mga rides nangabot na. So gikan sa China, napoy gikan sa Manila, actually tulo na ka grupo atong giorderan ng mga rides. Pahimangno lang sa mga planong mobisita sa lugar na sundon gihapon ang health protocol kontra COVID-19. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puwas ang among pagkatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa mga dagkong balita sa nagadayang reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagguman ka namo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.